mahutay, buot raog binon tagay. Ang iyahak karong misis, sige lagpabisbis. Yun, siya makabalibad, kung ang iyang asawa mo bilangkad. Ibasin niya kuno mga bit niya sa lain na magpasirit. Imansad mabuntis ay daot ug matris. Ang akong kumari magluyag yun pirmi, kay kada gabi sige lagkumbati. Usahay sa adlaw maoy ipamahaw, ang tud na sa ko maglagubo sa kwa. Karon si pare nalipay na, kay natagam ang iyahang asawa. Kay usa kong nagagabi, ipaspasan niya kumbati. Ang asawa ni kumpare nahulog sa kapre. Ang asawa ni kumpare. Hoy, ikaw ba? Ganihari ka da. Nagkanta ta reporte ka sa ba? Magsige ka pa kuyaw. Pangan dua. Hunat na ta ko kanta dire. Magsige mo pa kuyaw. Kabalong nervyoso kay ta. Hilak-hilak ra ba dayon?